Gimanduan karon ang mga teachers gikan kinder hangtod grade 3 nga undangon na ang paggamit sa mother tongue isip medium nga language of instruction sa mga eskwelahan. Kinisubay sa Republic Act 12027 kon an act discontinuing the use of mother tongue as medium of instruction from kindergarten to grade 3 nga gimando sa Enhanced Basic Education Act of 2013 nga epektibo sugod diatong Sabado, October 12. Ang nisgutang balaod nagmando sa mga magtutudlo nga dili na ipadayon na paggamit sa ilang lumad nga pinulungan o lingwahe. Gidasig ni Senator Sherwin Gatchalian ang Department of Education sa pagsiguro sa dinalian o epektibo nga pagpatuman sa isgutang kamanduan. Gamito na og balik sa mga teachers ang English o Filipino language sa ilang pagtudlo og regional languages gamiton lamang isip auxiliary medium kon suporta. Pwede pagihapon nga ipatuman sa monolingual classes ang mga prinsipyo sa mother tongue based multilingual education.